Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagmati ug sa kataknang tulmanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nagapagpaluna nakamustag sa tagsan yung mga lingkuranan o banusab sa tagstag sa mga reduced sa ronsengon niana, mo inyo magamit hiyo nagarod sa pagturo sa mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kun mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kanang dili sa pako ng Biblia. O kami magapanginaot ng panalangin ni Master kanunay paabot sa tagtag sa inyong magagalingon, tagan kamo ni sa kapis kay kabaskog sa inyong mga panglawas. O kini nga programa mabati usab ninyo diri sa Power Radio mata gabi kita sa Domingo sugod sa City sa gabi mulungtad hangtod sa 8 sa kagabihon. Og sabay Kurat Radio FM sa Balingasag mabati usab sugod sa 8 mulungtad hangtod sa 9 og sa gabi og sa matagbuntag sa Domingo sa tulon ang PBC magitukod ni Master natong tuig 1967 na restore tuig 1971 sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Mauna nga ang pagtulon ang PBCM nagpamatud, nakasandig sa balang kasulatan diya sa balaod sa misyon, gipakanaog ni Master ngadto sa mga misyonaryo ug mga misyonarya. Numero 9 balaod sa pahina 14 sa mga balaod na gipakanaog ug gihatag ni Master ngadto sa mga misyonaryo ug sa mga misyonarya. Ingon ni ana nga sistema. No. Gisandig diya sa balaang kasulatan ang pagtuo sa PBCM. Mao na ang sandiganan sa among pagtuo ang Biblia. Ug ang Biblia nagpamatuod ug nagpahayag nga bulahan ang nagabasa sa mga pulong sa propesya o tagna ug bulahan pud ang mga nagapatalinghog niana. Naba sa balaang kasulatan Brad Gisrael atong prubahan sa Biblia. Na Brad Macarayo, atong basahon diri sa nagasulat sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 3. Giingon bulahan ang tawo nga ngadto sa kapunungan nga nagabasa sa mga pulong sa propesiya ug bulahan ang mga nagapatalinghog ug nagatuman sa nisulat ni kay ang panahon haduol na. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga nag-ingon nga bulahan ang nagabasa sa pulong sa propesiya ug bulahan usab ang nagapatalinghog kay haduol na ang panahon haduol na. Sa ubang translation gyud sa napagsulti Brad Israel. Sa ang pulong sa Dios Brad Macarayo sa maura gyud nga sitas ang ipasabot dinhi sa pulong sa Dios ang tagna dinhi nining basahon lugar apit na mahitabo. Giingon bulahan ang nagabasa ug ang nagapaminaw niini nga sulat kung tumanon nila ang naisulat dinhi kay ang tagna dinhi hapit ng mahitabo. No, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan bulahan ang nagabasa sa tagna. Bulahan pod ang nagapatalinghog sa gibasa nga tagna. Kay ang panahon nagakaduol og mahitabo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo nagpahayag sila sa buluhaton bahin sa ilang pagpamatud ug sa ilang trabaho nga ilang atimanon ug ilang buhaton. Unang-una para gipahinungod ngadto sa mga naminaw kanila sa ilang pagtudlo ug bahin pod sa ila pod nga kaugalingon aron nga maidangat sa kaluwasan. Unsa ang prueba ni ana nga atong mabasa sa Biblia Brad Rumi? Ang prueba na Brad Macarayo atong mabasa din sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 15 hangtod sa 16. At imana ang maong katungdanan o gusahan niini ang imong panghunahuna aron ang imong pag-uswag makita sa tanan. Tagda ang imong kaugalingon o ang imong panudlo. Magpadayon ikaw niini kay sa pagbuhat mo sa ingon, pagaluwason mo ang imong kaugalingon o ang mga magapatalinghog kanimo. Busa ingon ni ana ang tumong daan pa sa panahon pa sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Unya dunay giingon dito sa atong gibasa kaganiha nga dunay gisulat para sa giingon nga gisulat kana para sa kaliwatang palaabuton mao to siya dunay mga tagna dunay mga nahitabo na nga gisulti kasaysayan og ilang mga buluhaton nga naa silang panahon duna poy tagna nga pahitabuon ug kana mao nang giingon pod diya nga bulahan ang nagapatalinghog sa gibasa nga tagna
Bulahan ang nagabasa, bulahan po ang nagpatalingog tungod kay ang panahon nagakahaduol na ug hapit na mahitabo. Ingon ni ana. Mao na nga ang mga nakasulat sa Biblia nga nahitabo na mao nang gisulat nga ilang nabuhat panahon sa atong Ginoong Kristo. Doon na po'y wala pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo gisulat sa Biblia nahitabo na dili tagna. Pero doon na po'y mga tagna nga gilatid sa balaang kasulatan ug kana nga tagna og asan ang nga panahon na hitunong mao na siya nga mahitabo gina. Walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Mapuribahan ba nato sa Biblia, Brad Jiggy, o dili? Mapuribahan, good Brad Makarayo. Mabasa na to na diri sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 18. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Kana ang pruiba sa giingon ni Brad Jiggy nga naa sa balaang kasulatan o gipruibahan, gibasa niya, nga giingon nato ang mga tagna nga nakasulat gawa sa katong gisulat nga dili na giingon nga ang tanan matuman. Sa ato pa walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Busa kun kana tumanon ang gilatid sa Biblia, musugot ang tawag sa dili. Kun unsa man ang gikudlit diya o gibutangan og tulpok pag-abot sa katumanan mahitabo gyud na. Musugot ang tawag sa dili, ingon ni ana. Sa gikudlit nga tagna o panghitabo kana mahitabo. Kay gibutang ang tulpok. Unsa ang tulpok? Tulpok nga kana muabot pag-abot diha mahitabo gyud na. Ingon ana nga nakasulat sa Biblia. Now, asa man ang usa sa mga naa nakasulat sa balaang kasulatan nga gisulti na daan bisan pa wala pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, panahon pa sa mga propeta, panahon pa sa panahon sa Israel sa unang kapanahunan, wala pa matao ang atong Ginoong Kristo. Sa pagpangalagad sa mga katawan sa Dios sa unang kapanahunan, mga propeta nagsulti na og nagsulat na sila daan, nagpasidaan na nga kining atong nasinatian karon nga mga panghitabo matag karon og unya, madinhi man sa sulod sa Pilipinas, madinhi man sa Mindanao o sa Visayas man o sa Luzon man, sa entire Philippines o mugawas ta sa ubang mugawas ta sa nasod nga Pilipinas, muadto ta sa nagkalain-lain nga mga nasod sa tibuok kalibutan, makita na nato ang mga panghitabo. Labi na niining atong high-tech na karon kaayo nga panahon, makita na may makusog nga linog, dunay makusog nga linog nga naa sa balaang kasulatan ug mauna ang makita nato mahitabo nga linog nga makapatumpag sa mga dagkong gambalay nga niya sa ibabaw sa naong sayuta. Depende kung asa nahitunong ang linog ug asa dapit ang fault line, asa dapit ang ring of fire nga naa diha nga moy dalan sa linog nga maoy nilihok. Basta kay kana gilatid nas Biblia. Unsay pruiba ni anak Brad Jisrael? Niyang pruiba na Brad Makarayo tong basahon diri nakasulat sa Lucas Kapitulo 21 versikulo 11 giingon, may tabo ang dagkong mga linog ug ang nagkanilaing nga mga dapit adto ang gutom ug ang kamatay, unya may mga makalilisang nga talan-awon ug dagkong mga ilahanan gikan sa langit. O busa niana, may tabo ang dagkong mga linog, gutom ug kamatay human sa linog. Human sa pag-rescuehay ang gobyerno todo support sa mga anaa diha nga nabiktima sa linog. Sa mga Pinoy ana nila nga nangaguba, suportahan sila og mahitabo ang gutom, ang kalisod og naa ding makalilisang dayon nga mga talan-awon. Unsa man san mahitabuan panitan sa Turkey kun ato lantawon sa YouTube makita nato ang nahitabo. Naa diha nga ang tag-iya sa building ug bisan patong naa sa building nga nakasulod ato panahon nga nahugmo makuyaw. Ingon ana nga sistema makalilisang na nga talan-awon. So yun ana nga sistema. Ang pagtan-aw nato nakasulat na. Ang nahitabo nga makusog nga linog nakasulat sa balaang kasulatan. Matag hitabo nga naa na o naa na. Gitagna na nadaan mahitabo gyud na nga mahitabo. Yun ana nga sistema. Kung nahitabo ang linog ug walay mabasa sa Biblia, di wala nahitagna. Nahitabo nga nahitabo na, pero naagi pasidaan na daan. Asa pa nga naa di naghisgot og gitawag og linog.
Nakasbisan pa sa daang tugon. Doon na giingon nga tayugon ang kalibutan, bisan giingon paghaligi, o giingon man ang kalibutan, tayugon. Uyugon, asa ang prueba ni ana sa balaang kasulatan, Brad Rumi. Ang prueba ni ana, Brad Macarayo, din niya itong mabasa sa Job sa iyang kapitulo 9, versikulo 6. Nga magauyog sa kalibutan gikan sa iyang himutangan ug ang mga haligi ni ana magakurog. Oo na, magauyog sa kalibutan ug ang haligi ni ana magakurog sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O mao man ang linog. Ingon ana, busa sa bisan asang dapit man, mapilipinas ka man, nga dunay mahitabo nga linog og didto sa gawas naso, diri sa tibuok naong sa yuta sa tibuok kalibutan, kung asa ang tayugon pinaagi sa linog, kana nakasulat na. Kung kana nagapanghitabo na, kana ilhanan nga nagkahaduol na ang panahon. Hapit na mahitabo. Ingon ana nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ni ana ang plastada. Karon, atong susiyon sa balaang kasulatan sa pagtayog sa linog. Di nang uban, bisan pa ang naa sa P-box. Sila nag-explain na nga naa dia dunay linog nga naa sa mamala nga gitawag og fault line, ring of fire nga naa dia sa ilawom sa yuta. Ang dakong liki nga naa dia nga mao na siya og mulinog na siya, mao na siya ang makakuan og dipindis ka kusgon. Dipindi na kung kusog-kusog nga linog mo pildi na sa mga kabtangan o sa panimalay bisan pa sa kinabuhi o dili masirtahan. Pero tuwa dito sa ilawom sa dagat, pwede gyapon nga didto gyapon sa ilawom sa dagat, tuwa dito ang dapit diin gitayog og naglinog ingon ana nga sistema. Depende na sa mamala og sa dagat, walay pili. Naaba sa balaang kasulatan, mamamala ka man og diya sa ilawom sa dagat, ilawom sa tubig, naabagyod sa balaang kasulatan nga walay pili ang pagtayog, Brad Lloyd? Brad Jiggy, atong tanawon, Brad Jiggy. Aduna gid Brad Macarayo, mabasa na to na diri sa Hagyo kapitulo 2 bersikulo 6. Kay mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon ngani sa nakausapa. Diyutay na lamang nga panahon ug uyugon ko ang mga langit ug ang kalibutan ug ang dagat ug ang mamala nga yuta. Busa madagat ka man ug mamala nga yuta, dunay pagtayog sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa dili malikayan, matag karon og unya dunay hadla sa linog. Nailalom ang kalibutan ana nga daan ang gilatid sa balaang kasulatan. Pag mahitabo na nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ana ang sistema nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ni ana gani nga magpanghitabo. Kung pananglitan ang linog naa duol ra sa dagat ug katupong ang residensya nila naa po diya sa dagat, daplin dayog panagan ngadto sa taas nga dapit dito sa bukid-bukid nga area. Ug doon na po'y linog, dili mahimutang ang mga tao. Mudagan naman ang mga tao. Daan pa sa unang panahon. Besan pa sa unang panahon kung may linog, dagan ginang tao. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ani ang prueba, Brad Macarayo? Basa na ito nakasulat sa Zacarias, Kapitulo 14, versikulo 5. Ang atong pagbasa, mao kaning translation sa Ang Pulong sa Dios, mao kaning gingon. Mangikyas ka mo pinaagi... Sa Hagyo 2:6. Sa Hagyo kapitulo sa Zacarias 14 kapitulo 14 bersikulo 5. Mangikyas kamo pinaagi niini nga kapatagan kay kini makaabot man hantod sa asal. Makalagyo kamo sama sa gihimo sa inyong mga katigulangan sa dihang milinog sa panahon ni Haring Uzziah sa Huda. Bisag diya tatawan Brad Macarayo. Doon na pagdagan. Sa una pa, panahon pa sa mga katigulangan. Doon na nagdagandagan panahon sa linog sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Busa, kanang makita nato nga doon ay pagtayog, doon ay mga nanagan. O sa bali ng doon ay training, doon ay kuan nga exercise, panalitan og doon ay linog nga mahitabo. Gi-exercise da ng tao unsay angay buhaton. Asa ka paingon o asa ka dapit mo tago. Yung naana nga sistema. Ngano man, gipangandaman. Kay doon na gipagkuan nga isipti nimo yung kagalingon, posible mudagan ka dito kas area nga sa imong pagto safety ka. Busa ingon ni ana nga naa pa daan na sa unang kapanahunan. Giingon namo ana pagsusi sa balaang kasulatan
aron sa pagpamatod sa side sa PBCM, sa among pagpamatod, luyo sa pagtudlo sa magtutudlo, Divine Master Tomas de Junior Sr., ang giila nga Dios nga Espiritu Santo sa pagtulon ang PBCM. Sa iyang paggiya og sa pagtudlo kanamo. Sa lakaw sa panahon, sa dili pa mahitabo, kanang giingon nga ang panahon haduol na, dunay mga panghitabo nga masinati nato magtagkaron og unya. Makita nato sa mga balita, matelebisyon ka man og ma-radio station, naana nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ni ana ang sistema, ang uban dito pag naay linog, pag duol ras dagat, safety ang mga tao nga nasa dapit dagat. Daga naman, asa ka padulong dito sa habog-habog nga dapit kay mahadlok og tsunami. Ingon ana nga sistema. So kana malikayan bagi niya ang tubag dili nganuman. Bisan pa ang gitawag og tsunami, kana bang mga dagkong balod dinaguok sa dagkong balod nga makalilisang, halos makuyapan man gani ang tao. Girecord sa Biblia. Unsa may nakasulat sa balaang kasulatan, Brad Jisrael, magisgotag kanang tsunami dakong balod, daguok sa dakong balod o dakong balod nga gikalisangan. Ni bisan kinsa kung magisgota og tsunami, makita nato sa nagkalain-lain nga mga balita bisan pa sa YouTube kato nangahitabo pa tsunami sa Japan. Grabe nga balod, human sa linog. Naguna ang linog nga mitayog, nisunod ang balod. Tanan nga nakakita sa Facebook nakakita sa YouTube, nakita nila tong kusog kay linog nga tumpag ang kuan, pag human na karon dito ni sunod ang gitawag og tsunami. So sa balaang kasulatan naa dunay gipasidaan o gisultidaan ng atong Ginoong Kristo. Unsay gisulti, Brad Jisrael? Niya, Brad, makarayo itong basahon rin na kasulat sa Lucas Kapitulo 21, versikulo 25 at 26 gingon. Ug adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga nagakalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay matayog man ang mga gahom sa kalangitan. Busa sa nakasulat sa Biblia, dunay kagul-anan sa kanasuran. Dunay uban nga tuad dito nahitunog ang tsunami. So grabing kagul-anan sa gobyerno nga naa nang nasura. Para sa atong nahitabo nga tsunami sa Japan, so ang nahitabo grabe ang ilang naa sila sa kasubanan, naa sila sa kabalaka, kalisang, ingon ana nga sa sistema. Ingon ni ana, dinaguok sa dagkong balod, dinaguok sa balod diya sa dagat. Ingon ni ana ang plastada. Unya malisang ka lugar kanang natural lang nga balod, bisag kanang mga naala malisang mga tag bagyo-bagyo lang nga dagkong balod, unsa nakahaang gitawag nga tsunami o resulta sa linog o resulta unsa may nakaingon. Bisan pa sa bulkan nga naa sa dagat, mukos gyapon og linog. Kanang mukos gyapon na siya og tsunami, mukos gyapon na og balod, depende kay mo bitan nga bisan pa ang P-box nga kun mulantaw ta sa ilang pag-explain, bisan pa diya sa gitawag sa YouTube, makita na nato diya nga naa kuyaw o kuan gyapon pwede mo dala og tsunami. Nagdepende sa dapit di naa ang gitawag og naa diha nahitunong ang gitawag nga mo'y hinungdan nga dapit nga gitayog sa fault line o sa ring of fire nga sistema. So mao na siya ang nakasulat sa balaang kasulatan. Nganong naingon ana nga plastada atong gisusi ba kining dakong kasakitan og unsa ni sa dili pa ni siya nato masinatian ning giingon haduol na ang panahon kanang panahon nga mahitabo nga walay pagasailuan bisan usa ka kulit usa ka tulpok ang tanan matuman, hadlaon ta sa mga katalagman. Ingon ana nga sistema nga atong nabasa sa balaang kasulatan. Karon ang paghadla, dunay nahitabo human na tsunami, na gitawag linog nga katalagman o bisan pa ang bagyo. Bisan pa gani ang bagyo, ingon ana nga sistema o bisan pa kanang alimpulos. Na diha gitawag gani og dalan sa gitawag gani na og dalan gani sa Ginoo o dalan sa Dios, o bisan pa ang giingon nga abog sa iyang mga tiil, gitawag gani na siya ang kanang dagom gitawag gani na og
abog sa mga tiil sa Dios. Atong tan-awon sa balaang kasulatan, tan-awon na to, Brad Rome. Naaba sa balaang kasulatan, Brad Rome, ato bing pruibahan. Naaba gyud sa balaang kasulatan nga Bagyo Alimpulos gitawag gani ipod og kanang dalan sa Dios, o ingon man bisan pa ang mga dagom nga makita giingog abog sa tiil sa Dios, naaba sa balaang kasulatan. Doon na gyud makarayo atong pruibahan dinhi sa pagbasa sa Nahum sa kapitulo 1 bersikulo 3. Si Huba mahinay sa iyang kasuko, ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gayud mag-isip nga walay sala ni adtong mga sad-an. Ang dalan ni Huba anaa sa Alimpulos ug anaa sa Bagyo ug ang mahitabo man ang gitawag nga agi ka nagkusog nga Alimpulos, naaman diha ang gitawag og dagkong balod kana o tsunami kana ato makita sa balita nga makalilisang lang taon ang mga biktima ug ang mga balay nga nanglutaw nga sistema. Nahitabo man ang dagkong linog sama sa nahitabo sa Syria ug sa Turkey. Ngun ani nga sistema kana nga mahitabo ug mahitabo man sama sa gubat-gubat kanang naa diha sa katong bago pala ni agi katong naa pila ka buwan nakaagi katong sa Russia o sa Ukraine. Kana ina na sistema og unsa pang uban nga mga nasod nga naggubot-gubot, iyon ana nga sistema. Kana nga kagubot, kanang gubat-gubat, muug kanang gitawag nga linog, kagutmanan tungod sa mga katalagman nga nahitaboan ng nasura o anang dapita, mabagyo ka man og unsa man nga kalamidad. Kana matud pas atong Ginoong Kristo, sinugdanan lamang na sa mga kasakitan. Dublihan. Kamu makuyawan kay kinahanglan gayud nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingarian batok sa gingarian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalinlain mga dapit kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Tagbuntag o gabi mo agi ang panghitabo og walay lain nga bation sa tao ang kalisang sa pagsabot sa balita o sa paglantaw, pagsudong og nabatian nga balita. Ingon ana nga sistema. Pero sa atong Ginoong Kristo mato pa kinahanglan dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gyud ni mahitabo. Sa ato pa mahitabo gyud na. Muna ang giingon walay pagasayloan. Bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Pero matod pa mahitabo man ang gutom og mga linog sa nagkalain mga dapit, mga katalagman sa nagkalain-lain nga mga dapit diri sa Pilipinas, asa nga suok sa Pilipinas og didto ka man sa gawa sa nasod. Ang gisultis at Ginoong Hesukristo nga unsa dakong kasakitan. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Ang prueba niya na, Brad Makarayo, ato lang basahon diri sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Hangtod karon og dili na gayud mahitabo pa. Busa na asa nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon nga duna diay dakong kasakitan na gisulti sa atong Ginoong Kristo, wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kung mahitabo nang dakong kasakitan, naguna ang mga makita nato karon nga mga panghitabo nga sinugdanan lamang anang dakong kasakitan. Kung atong timan-an, wala pa na mahitabo dires kalibutan sukad masukad matod pas pagpahayag nga kanang dakong kasakitan. Pero doon na dakong kasakitan nga naguna, nga katuganing kasakitan nga naguna, mas grabe ka makalilisang. Kung nakuyawan tanang tsunami, kung nakuyawan panghuna-huna, dito na hitunong sa mga butang, nga ilang gitinguha, wala na malang tinguha. Diin ang kalibutan ni adtong panahuna, ni saliring na sa katapusan, sa laglagunon sa Dios og katong panahuna, mao ang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga lunop sa panahon sa mga adlaw ni Nuwi. Unsay prueba ni anak nga na kumpiyansahan sa tao og napabayan-bayanan ni adto anak gawa sa amahan lamang. Mayon kaniadto sa mga adlaw ni Nuwi, mao man usab niya ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon nga kaniadto nga sa adlaw sa wala pa ang lunop sila nagpangaon, nagpanginom, na nagpangasawa og na nagpamana hantod sa adlaw sa pagsulod ni Nuwi sa arka. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga naa diya maingon sa mga adlaw ni Nuwi. Kung moabot man ang dakong kasakitan, do na pagilain pagyud nga dakong kasakitan. Niadtong panahon na grabe ang nahitabo.
Grabe ang nahitabo. Kay kung imong lantawon diya, plano baya gyapon to sa Dios. Nga kadto laglagon niya ang kalibutan, pinaagi sa tubig. Tungod kay nakaplagan niya ang mga tao niadtong panahona nga para niya laglagon gyud niya. Nas nakasulat sa Henesis kapitulo 6, bersikulo 5 hangtod bersikulo 7. Ingon ni ana nga sistema. So, sinuwi niadtong panahona nga among giingon ganyan, napabayan-bayanan sa mga tao nga pag-abot sa lunop niadtong panahona gianod ug gibanla silang tanan. Hurot sila. Pero sa wala pa nahitabong lunop, muni giingon namo napabayan-bayanan sa tao nga wala lang nila hatagig pakabana ang giwali ni Nuwi niadtong panahona kay sinuwi. Klaro nga nagwali siya kay kung wa siya magwali, dili siya magwawali. Pero kay nagwali si Noe o kay magwawali si Noe sa pagkamatarong nagpasabot nga si Noe, gibuhat niya ang iyang responsibilidad isip siya magwawali sa pagkamatarong. Nasa ikaduhang Pedro 2 bersikulo 5, summarize na muna. Og naapod sa nakasulat nga katong mga tao nga wala managpanoo niadtong panahon na nga nagwali pa si Noe, bahin sa kaluwasan nga mong arka, o giwali niya ang lunop, o uban sa pagkamatarong sa tao, o uban sa arka, maluwas sila, pag musulod, o magbuhat po sila sa pagkamatarong. Niadtong panahon na, pero sa gibuhat sa mga tao, nagpabayan-bayan sila, gipokus nila silang panginabuhi. Ang uban na nagpangasawa, na nagpamana sila, nagpatuyang sila. Sa ilang gibuhat, sa ilang pagkamaterial lang yun kayo diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Pag abot sa lunop, gianod sila, nianang panahon na, 8 lang katao ang naluwas panahon sa lunop diya sa nakasulat sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Ngunyana, unsay hinungdan nganong wala sila maluwas panahon sa lunop tungod kay wala sila motuo sa giwali ni Noe. Bahin sa kaluwasan nga mong arka uban sa pagkamatarong aron ikaw mahimutan sa Dios. Niadtong panahon na sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon niana ang plastada nga atong nakita diya sa Biblia. Mauna nga katong dakong kasakitan nga mga hayop, mananap, og ingon man sa mga tao, laglag. Pero, doon na po'y laing plano na po ng Diyos. Ha? Kining dakong kasakitan, unsa na sa laing pagkatawag ang gipasabot, sa atong Ginoong Kristo nga gipasabot, sa atong Ginoong Kristo, Brad Yisrael, kanang giingon, muabot ang dakong kasakitan. Hain pa ang lain nasab nga, naanalatid sa Biblia, at tuan ta ang daang tugon, magisgotag kasakitan, doon na po'y gisgutan dito, daan pa sa wala pang atong Ginoong Kristo, Brad Jisrael, na aba? Niyatang basahan, Brad Macarayo, Dres na kasulat sa Soponias kapitulo 1, versikulo 15 nga to sa 16 gingon. Kanang adlaw mo ang adlaw sa kaligot-got, adlaw sa kasamok o kasakit, adlaw sa kalaglagan o sa kalumpagan, adlaw sa kangit-ngit o kadulom sa adlaw, sa mga panganod ug mabagang kangitngitan, adlaw sa trumpeta ug sa pagpagubok batok sa mga kinutaang syudad ug batok sa hatagas nga mga salipdanan. Busa sa nakasulat sa Biblia kanang adlaw sa kaligot-got, adlaw sa kasakitan. Busa giingon adlaw sa kasakitan, di ba nga atong Kristo muabot ang dakong kasakitan nga ingon wa pa mahitabo sa pagkatukod sa kalibutan. Di ba giyon kanang adlaw sa kasakit, kalaglagan adlaw sa kasakitan, kalaglagan din na adlaw pud sa kasakitan. Adlaw sa kalumpagan, adlaw sa pagpagubok alang sa pagpatingog sa trumpeta. Adlaw dahil sa kalumpagan. Ha? Tanawa ato ning giplastar daan. Iyon ana nga sistema. Unya munang giingon nga kanang dakong kasakitan, doon na po'y giingon nga adlaw sa kalaglagan, adlaw sa dakong kasakitan. Sa atong nabasa, adlaw sa kasakitan, adlaw sa kalumpagan. Hain ba na, nagitawag, adlaw sa kalaglagan. Kalaglagan, unang-una, sa mga tao, sa mga mananap, nga nagkamang, ug ingon man, sa mga isda, biktima ni anang panahuna, unsa gani pruiba ni ana, unsay pruiba ni ana, Brad Rumi. Ang priba ni ana Brad Macarayo ato lang gyapon pagbasahon sa gibasa ni Brad Jisrael nga sita sa Soponias iyang kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3. Akong pagautoton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Akong pagautoton ang tao ug ang mananap, akong pagautoton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapandulanan sa mga dautan o akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova.
Atong nabasa sa balaang kasulatan gitinaw. Gibasa sa kaubang ministro nga naa diya gipangita ta hain ang pagalaglagon. Una, naa diya naglagon niya ang mga mananap, mga tao ug ingon man bisan pa ang mga isda sa ilawom sa dagat sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa panahon sa lunop, malaglag ba ang mga isda sa unang panahon? Dili, ibuhi kag tubig. Pero sa diha nga kini karon nga giingon nga naa na po'y paglaglag sa mga tao. Sa atong nabasa sa balaang balaang kasulatan, gitin-aw o giklaro na nga naay laing kalaglagan na sab nga naa gisulat sa Biblia nga kini matuman ug mauni ang nahitakdo o nahitunong sa gisulti daan sa atong Jesucristo dakong kasakitan nga wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Pero bisan pa og laglagon niya ang tanang tao do na man gid po'y mabilin. Ngano man tinguha man sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Naman say plano nga ang tanang mga tao maluwas ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Nakasulat sa Biblia nga ang tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Unsay gisulti ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod 4, kini mo maayo og pagkahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Ang tanang tao maluwas ikinahanglan sa Dios, pero ngano nga nagplano siyang laglagon? Naalang gid siya tumong. Ngano nga dunay ipakanaog nga kalaglagan? Maunang dakong kasakitan tungod kay nakaplagan na sab niya. Nga grabe kon sa panahon sa lunop sa una iyang gidesisyonan nga laglagon ang yuta ang pumuluyo dinhi pinaagig tubig. Doon na po'y kalaglagan na po nga iyang plano, nga iyang ut-uton ang mga tao din sa ibabaw sa naong sa yuta. Pero kay doon na may gisulat po sa Biblia, nga nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas, diha nagsumikad nga no kita nag-explain ining kagabihion karon. Sa pamasin, nga usata sa mapili sa Dios, nga naa nga kanang giingon diha nga gitinguha niya nga maluwas. Luyo ni anang dakong kasakitan. Doon na ba'y mabilin? Duna sa paglaglag sa ibabaw sa naong sa yuta. Kung kinsa sila, mautong mga matarong. Kung kinsa ang giplanuhan nga laglagon sama sa panahon sa lunop, mautong tao, mga tao nga nagkasala. Ninana nga sistema, mga tao nga nagkasala. Ug unsa ang makapalaglag, mao ang gitawag nga tunglo, nga musunog sa ibabaw sa naong sa yuta. Ug muhimo nga walay sulod, dinhi niining ibabaw sa naong sa yuta. Og kana mao ang nahitakdo sa gipasidaan sa atong Ginoong Jesucristo dakong kasakitan ngang ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan atong tan-awon naaba sa balaang kasulatan Brad Jiggy naagid Brad Makarayo ug ato nga mabasa diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6 ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehovah mo oy nagsulti ni ining pulong. Tungod niini ang tunglo mo oy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og diyutay lamang ang hibilin. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mo nay prueba nga luyo niya nang tanan pagaut-uton sa Dios dito sa Punyas 1 bersikulo 2 ug 3 ang mga tao og ingon ut-uton niya ang mga mananap do na pay mabilin sa mga tao. Asa man ana kanang gitinguha sa Dios nga maluwas ug magkabot sa kaybalos kamatuoran. Unang Timoteo 2:3 ug 4. Pero kinsa sila mao kato mga tao nga mga matarong jutay lang ang nanghibilin og ang nakasulat sa Biblia ang yuta gitunglo sa Dios og naa gitawag nga sunugo pinaagig kalayo unya giingon nga tungod sa mga tao nga nagkasala og jutay lang ang manghibilin. Kung kinsa sila mao kadto ang naa diha nga sa panahon ni Noe ang naluwas ni adtong panahon na katurang nagpatalinghog og nituo sa giwali ni Noe. Unsay dalan sa kaluwasan? Kanara. Unsa puy dalan nga gitudlo sa Biblia ang kaluwasan pag-abot na ining dakong kasakitan diha nato ibutang ang atong hunahuna. Diha nato isintro ang atong hunahuna. Hinuktuki sa makadagan unsa ang gipasabot sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ingon niya na ang sistema karon. Ikapila bang tunglo Brad Lloyd?
ang muhimo nga walay sulod sa yuta o musunog sa yuta sa mga taong nagkasala o dili buot sa gitanyag nga kaluwasan di naa sa balaang kasulatan. Ikatulo ko ng tunglo, Brad Makarayo. Unsay prueba? Ano yung prueba? Basahan na itong unang hubad sa King James Version nga ang pinadayag ginatawag og bugna ug ang Santiago ginatawag og Jacobo. Arita sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha nga tunglo, aniya karon ang ikatulo nga tunglo moabot sa madali. Busa ikatulo di ang tunglo. Miagi ng duha ka mga tunglo moabot ang ikatulo sa dili madugay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa bang tunglo nga gipasabot nga ikatulo, Brad Jisrael nga gibasa ni Brad Lloyd? Mao ko ng kusog sa gubat, Brad Makarayo. Niya itong basahon dis nagasulat sa Isaias, kapitulo 42, versikulo 25, gingon, tungod nini, iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nagapasalaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala nasayod ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw, klaro na, nga naa diya nga mao na ang gubat. Ikatulong gubat ang palaabuton. Miagi na ang unang gubat 1914. Miagi na ikaduhang gubat 1940 paingos 1945. Ingon ni ana nga sistema ikaduhang gubat sa kalibutan. Dunay palaabuton ikatulong gubat sa kalibutan. Pangutana. Kung gigamit nato ang nakasulat sa Mateo 24:21 nga giingon mo abot ang dakong kasakitan ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, nahitabo ang unang gubat, nahitabo ang ikaduhang gubat. Unya nga naman gaingon nga ang dakong kasakitan mauman ang gitawag ikatulong gubat. Tungod kay ang atong nasinatian sa unang gubat sa kalibutan katong makatigulangan nga nakasinati niya to atong mga kaluluhan. Unya ang katong ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang katong unang gubat sa kalibutan lulo pa sa atong lulo. Katupod ang itawag po dog ikaduhang gubat sa kalibutan, panahon sa atong mga kaluluhan, lulo. So pag-abot niana. So katong unang gubat o ikaduhang gubat, wala pa ang kalibutan mahimo nga walay sulod. Wala pa. Karon kay gitagna man na kining gitawag ikatulong-tunglo mauning musunog, mao maning muhimong walay sulod sa yuta. Kana nga sistema og atong aninawon mahitabo ba kana? Kay wala man nga ang kalibutan na himong walay sulod sa unang gubat sa ikaduhang gubat sa kalibutan kinira atong ibutang. Tanawa ang nahitabo sa Ukraine ug sa Russia nga nangandagpakan sa mga misail. Tanawa gani ug unsay nahitabo? Guba nga guba ang dapit, sunog nga sunog ang nadagpakan sa mga bomba didto sa Ukraine. Yan to nga nahitabo sa Russia katong binakbakay. Unsa nakaha og muulbo nang ikatulong gubat sa kalibutan? Kung lang taon, i-search lang gaya nato ng gitawag intercontinental ballistic missile. Pinakakuya, dako. Kung imo ng, kung ato ng lantawon, unsa ka og kana buhian na mo ay pabuto. Manlupad nga manglupad. Ambot unsay mahitabo sa ibabaw sa naong sa yuta. Mao nang makapahimo nga walay sulod sa yuta. Kung atong aninawon pod ug unsa ang nahitabo kanang gikahadlukan sa halos tibuok kalibutan nga kanang bumbaha inigbuhi na ni ana ang atong hanggabon hilona. Ambot unsaon ka nato pag-survive ug wala ta sa husto nga pagpangalagan ni anang panahon. Pero ang matag usa nagtuo man ta nga duna ta sa naata sa hustong pagpangalagad. Wala pa moabot ang finishing line din atong mailhan ang atong pagpangalagad na husto bagdili. Tuaraon niya pag-abot niya ng panahon na nga matuma na walay pagkasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman pag ulbo ana diha na maila. Ingon ni ana unsa gyud ang atong gibarugan. Karon dili pa ta isig kuan pa ta isig pamatud pa ta pagpalambo pa ta sa atong baruganan. Karon nga atong matudluan ang mga tao. Ngun ana nga sistema pero sa side sa PBCM amo lang gipamatud-an ang sa side pud sa among pagpamatuon. Ingon ni ana nga sistema. Mao na nga pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan. Kung ang naa na diha nga duna na ang mga kimikal nga makadaot na sa atong lawas o makadaot na nato ultimo hangin, apil na muadto po na dito sa katubigan ug ang naa ng mga buhi nga naa
nagsalig sa diha sa tubig, apektado sila ni ana. Diha ang giingon, Soponias 1 versikulo 3 ug hangtod sa 4 nga giingon sa balaang sa kapitulo 1 versikulo 2 ug 3 nga naa diha nga apektado bisan pa ang mananap nga naa sa kadagatan. Ni anang panahona, walay si bisan kinsang tao makaipsot ni ana. Walay tao makalikay, mukut-kut man ka dito, bangag dito, ibabaw to, tumoy bukid. Kuuton gyapon ka sa Dios, kwaon aron hukman ka. Ug bisan pag mutago ka dito sa dagat, wa gyapon kay kadaganan. Atong pruibahan, unsay pruiba ni ana nga naa sa balaang kasulatan, Brad Rumi. Ang pruiba ni ana, Brad Makarayo, atong mabasa din sa Amos, ayang kapitulo 9, versikulo 2 hangtod sa 3. Bisan sila magakalot ngadto sa Seol, gikan didto kuhaon sila sa akong kamot, og bisan sila mukatkat ngadto sa langit, gikan didto yudyuron ko sila. Bisan pa sila magtago sa usa sa nakasulat sa Biblia ni ana mo na plastada karon mahitabo man ang gitawag nga ikatulong gubat sa kalibutan, walay makadagan. Madidto man kas bukid, madidto man kas ilawom sa dagat, wa kay lutsanan ni anang panahona, mailalom gyud ka sa paghukom sa Dios ni anang panahona. Kung apil ka sa paglaglag, laglag gyud ka sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon mahitabo man ang gutom, mahitabo man ang kamatay, mahitabo man ang gubat, doon na ba'y gitanyag diya sa balaang kasulatan alang sa kaluwasan sa tao, maghisgot ang gubat? Di naman arka. Dili na arka. Unsa naman pod, Brad Jiggy, ang gitanyag diya sa Biblia? Kung mahitabo man ang gubat, diin nga mao ang gitanyag nga naa sa Biblia, nga mao na ang gipasalig, din ang tao masalbar pag-abot niya anang panahona. Unsa ang giingon diya sa Biblia? Siya pagaluwason gyud, Brad Makarayo, gikan sa gahom sa espada, Brad Makarayo. Ug ato na mabasa diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tingguto magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa gahom sa espada. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga dunay kagahom sa espada, luwason ka panahon sa gutom ug gubat, kamatay sa atong nabasa sa Biblia. Hain baning gitawag og espada nga sa kagahom niini, luwason ka panahon sa gubat, Brad Lloyd? Aniya, Brad Makarayo, basa na to ang pulong sa Dios New Translation sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17, ingon, ug gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamitan usab ninyong ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa na. Unsa detong espada nga pinaagi sa kagahom na luwason ka panahon sa gubat? Pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Og ang Espiritu Santo nga mooy muhatag sa pulong og mutudlo sa pulong og muhatag sa pulong, sila ang gikayusahan sa Asiya, ang gikayusahan sa Amahan ug sa Anak, di nahiusa diya sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak, Brad Jisrael? Niya, Brad Makarayo, itong basahon rin sa Biblia sa Kristuanong Katilingban sa Mateo kapitulo 6 siyang putnot, gingon, buot muhatag ang Amahan siyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siyang mubugkos nato sama sa iyang ngalan aron mahiusa niya sama nga ang Amahan ug anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa, nahiusa ang Amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Sa unsa nagkahiusa sila? Nagkahiusa ang Amahan ug anak nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan aron makabaton og manluluwas o manluluwas nga laing manluluwas sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan nga naa na ang Espiritu Santo gipadala. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahon na ito nakasulat sa John chapter 14 verse 15 lapos sa nga to sa 17. Atong pagbasa mao kani ang The Passion Translation. Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and He will never leave you. The world won't receive Him because they can't see Him or know Him, but you know Him intimately because He remains with you and He will live inside you. So sa ato pa kung sa Cebuano nga translation, ang paghigugma kanako magahatag kanimo gahom ug pagtuman sa akong mga sugo, ug ako mangayo sa Amahan ug siya maghatag kaninyo laing mangluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bisag di ra tataman, Brad Makarayo, giklaro gid na nga ang Espiritu Santo usa ka manluluwas. O busa,
Gipadala ang Espiritu Santo, nagkahiusa ang amahan ug ang anak. Nangamuyo si Kristo dito sa amahan, ipadala sa amahan ang laing manluluwas diri sa kalibutan nga mao ang Espiritu Santo. Pag abot sa Espiritu Santo, siya mao ang muhatag sa pulong makaluwas panahon sa gubat, kamatay sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana mao ang atong nabasa sa Biblia. Mao na nga ang Espiritu Santo pag abot niya, ang trabaho niya mao ang pagtudlo sa mga tao. Naas nakasulat sa Biblia, unsa ang prueba ni ana, Brad Rumi? Ang prueba ni ana, Brad Macarayo, atong basahon din sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala samahan puli kanako, siya ang tudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, tin-aw na nga ang Espiritu Santo gipadala puli sa atong Ginoo Kristo din sa kalibutan. Nagkahiusa ang amahan ipadala para nga ang Espiritu Santo makatudlo sa mga tao o ang mga tao makapangalagad sa Espiritu Santo uban sa pagkamatarong, magbago sa pagkinabuhi sa pag-alagad. Di Espiritu Santo, Roma 7:6, ang pulong sa Dios ug diya sa King James Version mabasa. Bisan pa sa pag-ampo diya sa Judas 1:20. Busa gipadala ang Espiritu Santo para matudluan ang tao sa mga butang, matudluan sa mga pulong aron mo'y magamit pagatubang ni anang ikatulong gubat sa kalibutan. Kana lang ang atong nabasa sa Biblia. Sa unsang paagi, unsay ikagarantiya o trabaho sa Espiritu Santo, unsaon pagluwas ang mga tao, panahon unya niya na ikatulong gubat sa kalibutan. Ang tubag nagdepende na sa Espiritu Santo. Unsaon ka pagluwas, basta ang Dios nagtimaan na, pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo nga naa sa mga tao nga daan ang gitimanan, nga luwason pag-abot unya niya nang panahona, nga dakong kasakitan nga may katulong gubat sa kalibutan. Sa katubsanan og kaluwasan diya sa Efeso 1:13, nagdala sa timbre o patik sa Espiritu Santo, nagdala og kaluwasan o katubsanan. Ug sa unsang paagi ngang tao matimbrihan ka, sa timbre sa Espiritu Santo mapatikan ka, diya sa Efeso 1:13, pinaagis maayong balita. Pag nituo ka, maayong balita, alang sa kaluwasan, natimbrihan ka, nga ang gitimbre, maong gisaad ng Espiritu Santo, alang sa katubsanan ug sa kaluwasan. Magkinaunsa man ang kalibutan, mahitabo man ang katulong gubat sa kalibutan, paningkamuti lang, nga anaa ka, nakadawat sa maayong balita o nituo ka, nga ang kaluwasan naa sa Espiritu Santo, uban sa timbre sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi matimbrihan ka o mapatikan ka sa timbre sa Espiritu Santo, dili literal nga timbre tungkol sa Levitico 19:28, dili o bawal gyud na ang pagpatik ginamit og langking og dagom nga samaran nimo ang imong panit o ang imong unod. Ingon ana nga sistema. Unsang matanga nga timbre nga ikaw matimbrihan ka, unsay kagamitan? Maayong balita. Unsang matangas maayong balita? Unang Pedro 1:12, wali nga Espiritu Santo. Sa makadaghan namo nga pagbasa diri sa iri, ma-Facebook man ka nga lantaw ninyo ang among gibasa. Unang Pedro 1:12, may mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo. Saway ko kaulaw nga pagpadayag ug pagpaila, kami ang katumanan ni ana nga mga ministro sa PBCM nga nagwali sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema. Din gipahimutang ni Master o gitudloan ni Master ang mga ministro. Diha sa balaang kasulatan, ingon nga kami among trabaho ang pagpahibalo sa mga tao sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Paningkamutan lang nato nga ang kaluwasan niining panahon na dili na arka kung dili pulong na nga gihatag sa Espiritu Santo uban sa mga butang nga iyang gihatag. Nagdepende na sa atong pagsalig. Ingon ana nga sistema. Busa wala naman kami oras mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Among gipanghinaot nga sundan mininyo sa among mga programa sa sunod nga mga kadumingguhan. Aron inyo pang mabati ang mga dugang pa nga pagpasabot sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM labi na sa dagan nga makuyaw sa panahon ug asa ta makabaton og kasiguruhan. Wala naman kami oras, sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr., kami magapanghinaot nga sa dili pa mahitaboy katulong gubat sa kalibutan nga makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PBCM. Inyong katungod ka na. Ug sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kininyong alagad sa kanginan, Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, ug uban usab sa kong kauban ng mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kani usab si Brother Lloyd Badera.
Ito sab si Brother Romira Macamos. Kiyo sab si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa samang tak na usamang istasyon. Daghang salamat sa inyong pamaminaw mayong gabi kantong tanan.